Pila na ang imong edad? Motuo ka ba nga ang eksperyensya dakong impluwensya nga mogahi ang imong ulo, mudagan ang imong kaspa? Tinuod na, pananglitan kung bahin sa mga bisyo, nag-ingon ang World Health Organization nga ang panigarilyo mong pangunang hinungdan sa lung cancer. Pero daghan ang dili mo tuo, mga tarungan pa gani nga 14 anyos pa daw sila nagsugod panigarilyo hangtod karon, wala pa gyud daw sila maunsa. Mao na gitawag nga anecdotal policy. Ang anecdotal policy mo ang defense mechanism sa katawo nga pagkamatarong ngayong kaugalingon ug dili matuo sa giingon sa siyensya tungod lamang sa iyang taas nga eksperyensya. Mao po na hinungdan nga dili mo tuo ang uban kung bahin sa road process accident. Bisa nag-ingon ang MMDA nga ang drunk driving mao ang pangunang hinungdan sa daghang mga aksidente pero dili gyapon ang mutuo nag-ingon nga permi na silang mag-drive samtang nakainom pero wag gyapon sila madisgrasya. Mao nga kung wala pa ka maundang sa panigarilyo kay wala pa ka maunsa. Kanunay gyapon ka mag-drive bisag nakainom kay wala pa ka madisgrasya. Gahi gyud ka.